everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Gigil. Nara ang bahay. Nara sila. Wa gyud tali sudisura sa gayon tiyo. Natultulan na gyud nato ang bahay nga ilang gipuyam. Nga kung siya pa may atong giwat. Ako nga ginyapong si Dalda. Kalma lang tiyo. Up. Nalang maniguro to sa tong lihok. Hindi ta mo palpak. Ikaw ba hati ka na? At siya ba ay katol na ng kamot ko nga. Mukum-kum o ginatos nga kwata do. Ilom na tiyo. Paglangas mo si papalpak ta. Ay, pag undaw na palpak. Bipasikib. Siya ka ba? Wala. Ano na sa spy? Unsa? Sundo na nato ang bahay? Ha? Sundo na to? Unsa man? Kuhaan niya to. Kuhaan na itong kaluhan ni Lili? Kalma lang lagi. Usah kakiat pa rin mo tiyo. Kiat pa ko niyang kasultiha. Kalma mo po niya. Aw, may manyang. Dalion sa buhat ni Dili Mayo. Anong Dili maabtan sa pagkausap sa una-una. Ilom tiyo. Distansya ta din eh. Kunya, magsusita o kabangan o pampot inapita. Oh, gusto mo ka? Gusto kang uminom ng kape? Ay, nalalagi ko ati man na. May mo ba, Arnal? Oh, okay mahimo kay ganahan man kung atiman nimo. Ug samtang niap ako sa imong duol at iman nun tagyo ka. Panggaon ti ka. Usa man imo? Torture? Unsa? Unsa ko'y torture ko? Unsa de? Torture de nang atiman nun ka? Kalami ra na. Nung sam ka. Ang buti mo eh. Ay, ako pa nimo no. Musakay na lang ka sa kong tripping. Usa mo gina-tripping mo? Nga, maglipay-lipay ta. Uban nimo. Usa? Dalya, sa musugot kag sa di, mahimo na ko nimong bana. Ug di na ta magkabuwag, kung di ka makigbuwag nako. Naibaw na ko na, sig balik-balik ka na, Busa, uy. angay ka nga ma-proud nga ikaw ang nag-control sa atong relasyon. Okay? Uban ganing babae diha, ganahan magani nga mo'y magbuot. Unya ikaw noon, padidi noon ka diha. Sige na, imna na ng kape nimo. Masin, mawa na kabuhi nimo diha. Nanasab. Si Lilian sana. Tubaga. Hello? Usa na si tuyo ni mo, Lily? Kaya unsa man ka? Gusto ko na bagit ka mauntagan ka kaluwa? Aw, sumani mo. Ikaw ni bahala, Lily. Kung gusto ka putno na ito nga ito pagka managkaluha, pagka managsoon, sige buhatan na. Huwag ka na ganyan mong tamon sa ibang saan ako. Nga tambangan ka di ba sa akong problema? Dipindi sa problema, Lily. O sorry na lang, nga kini problemang imgi at tubang karon. Dili na ta ka matabangan, kay ako na ang gusto ni mo kuhaan sa tanan. Unsa may akong buhaton? Aron imong iuli ka na ko si Ardel! Dugay na ni mong kiwagtang si mo kinabuhi si Arnel, Lily. Busa, kalimti na siya o pauli sa isla. Amin na pun. Makigsulti ko ining gaig-o ni mong kaluha. Hello, Lele? Oh, Ardel! Ikaw kini, Ardel! Oh, ako ni. Kinahanglan magkasulti na kita. Ardel! Ardel, I love you! Pauli na ako, ma! Kaluod na ba ni mong pamatiyo na ni mong I love you, Lili? Ardel! Kaya ba ka kung unsa akong gibati nga nakabati ko ni mo ron? Ha? Gibingaw ka na ako! O gaybaw ko! Gisakitan ka lang! Giluod ko ni mo! Ardel! Mo na akong gibati karon para ni mo, Lili. Giluod ko sa imong pagkamapahimuslanon. Huwag kay laing yun na, gawas lang sa imong kaugalingon. Arnel! Arnel, andam ko mag-usab. Andam ko servisyo. O ba ni mo? Hatagin lang ko kay gayon. Di na kinangla, Lili. Niya na imong kaluha nga muhulip ni mo sa imong dapit diri sa akong kasing-kasing. Ug nagpasalamat ko nga mibiya ka aron mo abot sa akong kinabuhi ang imong kaluha. Arnel! Arnel, pasaylo ako. Ipasaylo na tika, Lili. Ug dako nini mong utang kabubuton sa imong kaluha nga mo'y muam-am sa akong kasing-kasing. Mo'y mihupay sa tanang kagool nga akong gibati sa diyang gibiyaan ko nimo. Busa ikaw kalimti na ko. Kaya di na mahitabo pa nga mahalunta ka pag-usap. Arnel! Arnel, nagbasa
magbasol ka. Uhay ng tanan, Lily. Uhay na. Ug kung may kauaw ka pang nahibilin, bisan gamay, pahawa niya sa amo, ha? Ug ayaw na pakita sa akong kinabuhi. Arnel! Mabuang ko kung mawa ka na ako! Nabuan na ka sa diyang bibiya ka na ako, Lily. Busa din ako magdapa ng drama ni. Ug usbon ko, ayaw na gid pagduol pa na ako, ha? Ug palayo sa akong kinabuhi. Sa among kinabuhi. Ug sa imong dalawa, kay giluod ako nimo. Bye! Arnel! Arnel! Hello! Magkalagot! Buset! Buset! Ang kinabuhi ah! Unsa namang kahilakaw sa duha? Dito sa dapit nga gitaguan nila ni Arnel ug Talia. Dili na ko musukot nga mapalpak pa ang akong mga plano. Kinahanglang mawa og una sa akong kinabuhi ang kaluha ni Lily. Nga gikabuangan na karon ni Arnel. Mauti ay nga nakontento na si Arnel sa gituhuan namong si Lily. Kay lahi raman din is original nga Lily. Biset! Mas ligo na nga akong kaaway karon. Pero dili ni magsilbi na ako. Papason ko kamong tanan akong kaagaw kang Arnel. Mga matay mong tanan! Di na to manawag. Kaya ako nang gidispatcher. Wa pa ka makailan ni Lily, Arnel. Dili na muhunong hangtod nga makuha niya ang gusto. Bahala na siya sa iyong kinabuhi. Ang atong kinabuhi, ang ato bangon na to. Ha? Mao ka na. Busa ikaw. Sakay na lang, ha? Mag-happy-happy na lang ta. Dalia, ayaw balibaring akong pagpangga nimo. Kay basi maparehas kasi mo kaluha nga magmahay. O gani magmahay man kuno ko? Ang. Tudo na gud ang akong pagatiman nimo. Unya, di pagig ka mo sakay. Aw, ingon-ini na lang. Ayaw na lang balibari ang tanan akong buhaton nimo. Okay? Tanan gyud? Yes. Tanan gyud. Bisan ang kiss? Aw, kanang kiss, kanang physical nga gusto na kong buhaton nimo. Mahimo ra nga imo kong balibaran. Aw, lagi ha. Pero honest lang ko no, be. Di ka kaganahan sa akong kiss? Ha? Ano ka? Malingaw ko magtan-o nimo na mong sige kag haoy. Ba, uy? Cute kay ka ba? Musiga na sa imong mata. Ha? Ay, panungog, uy. Buti pa sa buta na nga ganahan ka sa akong kiss, ha? Pero mauwaw lang kang moangkon nga ganahan ka. Lambiya. Lambiya. Kaba, sungugan kay ka. Dali na. Ato sa baybayo na. Magpahangin ta dito. Adton lang sa tamani hapon. Grabe. Lagi. Mula sa taditong tarong. Oo, syempre. Magtiayon ko to. Dali na. Ay, Nel! Ibutang ko ha. Pabuyan ko ni mo. Ibutang ko ba? Ay, kablakay. Kadagkuhan niya akong braso. Di matay mong buhi ang takano. Kusgan yung bana ni mo, ha? Ay! Anel! Sige. Mayong balik ka. Mayong balik ka. Saan man yun? Na ako'y nakaina nga tag-iyag pambot nga mananyagat. Sa? Kaiming kayo nga iyang payag layo ras kabayan. Aw, karada. Iduyo ginato higayon. Mao niya. Unya, nakasabot ni ko niya nga doon na tayo kidnapon. Ha? Oh, imong gusultira ang mong tao nga doon tayo kinapot yun. Ha? Grabe. Ay, pagka mo. Abitaw. Joke lang ba? Ikaw ba di kay pa-joke-joke? Ako sige nga. Kuan lang ba? Pasakyon ang... Ay, pasakyon man. Gamiton ang iyang pambaw. Taro ha? Oh. Saan? Pobre ka ng tawa na? Pobre siya. Pobrehon ba? Pobrehon. Pero, gwapo nga batanon. Aw, mahilig pa ng kwarta tiyo. Dali, Nya. ipinaila ko ng tawa na. Ato ng pakit-unong akong kwarta. Aron mo kurob na sa kainam. Hoy! Ibutang ko niyan ba? Hala!
Ay! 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 Cuma niya mundot ka mag... Ay! Asas kapis may bayo, Ilong. Di lagi ko. Ala, uy, uy. Katawa ko na, be. Kalami, nila. Ay, kalami. Kalabing. Katawa lagi ko. Kalabi. Magpayo naman day kayo ni Duha. Oo. Gunitin niyo. Dili, dili, dili. Bulan? Kini ba putaw na. Mo ni ibo na si uwan ng lalaki. Aron makuha na to kanyang kaluhan ni Lili. Usa? Oh, ako na lang. Kaya wala na sila kailangan ko. Kuhat ya. Uy! Tiyo! Tiyo! Sakoy! Tiyo! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!